Sugod ta, Brad? Okay. Kung naay gusto mong utanan, naay papel, pangayo lang mo sa gwardiya, na naay ballpen dito. Unang pangutana, matod pa din ni Brad. Bro, mayong buntag, pwede ba bro nga una mi mokalawat, aya mo kumpisal, kay dinhi sa ministry ninyo, maulahi manggod ang kumpisal, pwede ba mi mokalawat, aya ang kumpisal? Okay, pwede ba mo kalawat bisag wala pa mo kumpisal kung ang imong wala kay salang mortal, venial sin lang ang imong sala, pwede ka mo kalawat. Pero kung naka sa state of mortal sin, pwede kang mosimba pero ayaw lang kakalawat. Anus amang ka mo kalawat? Sunod na pod nga misa ato baka misa sa inyo kanang human na ka makakumpisal. So dili na akong personal nga opinion, official teachings na sa simbahan. Atong basahon ang Catechism of the Catholic Church, paragraph 1457. Anyone who is aware of having committed a mortal sin must not receive Holy Communion, even if he experiences deep contrition without having first received sacramental absolution. So klaro ang giingon sa atong katekismo, si bisan kinsa nga nasayod nga anaa siya salang mortal, dili siya pwedeng mokalawat. Bisan pa kung siya may bati og paghinulsol sa iyang mga sala, kung dili pa siya makadawat sa sakramento sa kumpisal. So klaro ang teaching sa simbahan. So pwede bang mokalawat bisag mawahi ang kumpisal? Pwede kung ang imong sala venial, pero kung naka sa state of mortal sin, kumpisal una, ana pa mga lawat. So naaman ko sa state of mortal sin ron, Brad. So unya pa mangpalis ang kumpisal. So ana nagsimba lang ka karon, na misa simba lang ka, ana lang ka mo kalawat, inighuman na sa kumpisal. Kanang ugma ba kaha o sa sunod Domingo nga misa, ana. Mao na itubag sa pangutana. Okay, dugang pangutana, Brad. Matod pa dinhi. Brad, unsay inyong ikasulti kanang magpatambal nga magdala og picture? Ang picture mo'y tambalan. So kana siya occult yun na siya nga mindset. No, mo na mga mindset sa mga albularyo nga gitawag nan lag flying healing. No? Ipalupad ra kuno ang kanang naay pag-ayo ba. So mao na nga og di makaanha ang pasyente sinina baka dadon o kawo o di baka litrato o picture. So mao na nga kana siya mao na mga mindset sa mga occultista. So mao na nga mamuot may kanay uban, Brad, ahong anak to us abroad, ahong tang ipadeliverance, picture ray gida. So mao na nga ato nang i-correct kay dili man intawon may albularyo din he. So to nang klarohon ha, wag tangan ninyo na nga hunahuna. Gani kamo kung naamoy anak nga ubana baka ha, asawa to sa abroad, nagmasakiton, gustong magpaampo, duol sa adoration chapel. Diha sa adoration si Kristo na. Kanang hostiyas ana si Kristo na, hangyua direkta ang atong Ginoo nga ayuhon ang imong mahal sa kinabuhi nga tuwa sa layo. Ayaw nagdadaan ang picture. Mao na itubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Pwede ba magsuot og brown scapular if dili ang pare ang musulob? Igo ra ba magpa-bless sa scapular, then pwede na dayon sulubon? Di ba naman ay special time sa pag-bless sa scapular sa time sa Feast of Mount Carmel? Okay. So ito nang i-correct nga, dili tinuod nga panahon ra sa piyesta sa Mount Carmel ang pag-blessing sa brown scapular. Anytime pwede ka mo approach sa inyong pare para sa gitawag og investiture. Unsa man ang investiture? Kini ding brown scapular devotion lahi ni siya sa ubang devotion. Ngano man? Kay ang himuon ani mao na nga ang pangutana, pwede ba nga kining giblessingan nga scapular akong ihatag sa uban? Dili gyud na siya maoy intensyon sa simbahan. Kay ang investiture mao ni, kinahanglan ang magpasabong motambong sa blessing sa scapular. Kay ang investiture day duha ka blessing.
blessingan una sa pare ang scapular ug ang tao nga mosulob sa maong scapularyo. Mao na nga human sa blessing ang pare maoy mosulob ngadto sa tao nga magpasabong niini. Mao gyud na ang investiture sa brown scapular. Balaod na nasa simbahan karon nga pare ra gyud ang makahimo sa investiture. So mao na nga ang pangutana na-appeal ba ni sa investiture, na-appeal ba ko sa kanang formal ba ko nga affiliated sa spirituality sa kanang Carmelite nga devotion kung pananglit dili mo tambong ang tao sa investiture anto bag dili gyud kay dili man na moy intention sa simbahan. Hinumduman na to nga ang sacramentals dunay specific nga intention ang simbahan. Mao na nga aron dili nato ma-violate ang simbahan, sundon nato unsay mga lagda niini. Kay ang naman na Mateo 18:18 ang inyong gitugot dinhi sa yuta itugot sa langit. Ang inyong gidili dinhi sa yuta idili usab sa langit. So sa strikto nga pagkasulti dili pwede. Mao kung gusto mo nga mo appeal sa brown scapular devotion, duol mo sa inyong pare para ang inyong pare mo'y mohimo sa gitawag og investiture. Siya'y mosabong sa maong brown scapular. Mao na ito bag. Okay, Dobi Brad, o nakasulob na Brad, nadaot lang or nawala? Kanang, Nasuluban na ka sa brown scapular, unya nawala or naputol. Pwede ka mo palit og lain nga brown scapular, no need na ka nga i-investiture. Nga naman, kay nakasara man ang investiture. Basta nakasinati na ka sa investiture, kung maputol ang brown scapular o maguba, pulihi o bag-o. So, mao na ito bag. Okay, dugang pangutana Brad, matod pa din ni Brad, ang akong inahan nag-alagad sa simbahan, pero grabe mo siya makapasakit og istorya Brad, unsa may among buhaton. So, kana siya, usahay tingali ang atong may tanaw ana, hypocrisy. Manuman kay nag-serve sa Ginoo pero wa buhata ang mga pulong sa Ginoo, wa puyi mao na nga grabe makapasakit. Pero basin pod og harsh ra ta kaayo mohukom pod nga nakasa siya hypocrisy kay wa man pod ta kahibaw nga wounded dai siya. So dunay mga tao nga naningkamot sila pag-serve sa Ginoo kay nakita nila nga ang pag-serve magmalipayon sila. Pero tungod lagi kay na sila mga emotional wound, na mga traumas since childhood, mao na og mabikil, grabe pod masuko. Mao sa may atong buhaton, mas maayo nga ang imong mama ipaprocess na siya nga ang iyang emotional wound ma-cure siya. Kay aron mao man ay nahimong buho niya. Mo na nga dili ta makahukom dito sa usa ka tawo nga nag-serve nga grabe masuko grabe mamalikas ato sa nang i-check unsa di ay kasinatian aning tawhana nganong ingon ani ang iyang kinaiya kay naa ba siya emotional wound o basin di ay nagsuffer siya demonic obsession o demonic oppression. Mao na no nga daghang mga tao nga nag-serve sa simbahan pero gisakyag yawa. So mao nang mas mahibawaan na siya kung i-process siya. So karon unsa may imong buhaton padayon sa pag-ampo para sa conversion sa imong mama unya iampo sa Ginoo nga unta Ginoo anang galisod magyud ko unsa na ko pagtabag ang kong mama wa man koy enough nga capacity nga motabang sa iya hatagi in town mig mga tao nga instrumento nga maoy makapausab sa hunahuna sa akong mama o batasan o giyahi ko Ginoo asa ko muadto para kinsay akong duolon para matabangan ang akong inahan. So ang dili mahimo sa paghangyo o pagsangyaw himua na diha sa kinasing-kasing nga pagampo. Mao na ito ba? Okay, dugang pangutana Brad, kabahin sa bunyag, pangutana, nakahibalo ang ginikanan nga dili katoliko ang muninong og muninang sa bata. Pero gipadayon yun nila, nakasala ba kuno ang parents? Kung nahibaw ka sa balaod sa simbahan nga bawal nga mukugos ang dili katoliko mahimong ninong sa bunyag makasagyo ka kay nahibaw man ka unya usapod ngano man pong nakalusot mana dire sa Diocese of Tagbilaran dili na makalusot ngano man kay upananglit na dili katoliko nga mukugos pangayuan na cluster clearance isa na katimaan nga aktibo siya sa simbahang katoliko. Kung why cluster clearance, of course, meaning dili ni aktibo sa cluster,
patay ni nga miyembro sa simbahan o di ba lahi ni relihiyon. Mao na nga karon og eksakto ka og ang ginikanan ang saktong buhaton ug maikog ang ginikanan mo prangka sa laing relihiyon kay suod o mahadlok ma-offend isulti in taon na sa pare nga Father naarabay usa ni gustong moninong og monina nga di laban ni sila Katoliko ang pare maoy mosulti ana ang buhaton ana pwede silang motambong sa seremonya sa kasal pero dili sila matawag nga maninoy og maninay ning tambong lang sa maong seremonyas. No kay ang trabaho gud sa maninoy ug maninay, ikaw mo ikaduhang ginikanan sa bata. Muaga ka ang trabaho sa kanang godparents, mutudlo sa Kristohanong pagtulunan, mo extension ka sa ginikanan. Karon og lain nagrelihiyon, unsa may itudlo ana? So mao na ikaw ginikanan kung imo nang gitugot nga nahibaw ka nga dili na sakto pero naikog ka nagpadaka sa kaikog unya kini nalaman kay dato ra ba ni daghan ni branded ni hinatagan mapasko so para nimo imong gihimo ang imong bata nga murag investment o ingana kintahay so imong gisugal ang pagtuo sa imong bata makasa gyo ka ingani ha bugat na nga sa ginikanan kung ang ginikanan nahibaw na sa pagtulunan sa simbahan pero gipadayon gihapon gapalingog-lingog gihapon pero kung wa ka kahibaw kana siya nga sa og naisa ana sa pud na sa taga-simbahan nganong nakalusot na nganong wa na interviewha nga dapat ang maninoy ug maninay kilatison gyud na kung kini siya angayan ba siya sa maong tahas kay usa na kabugat nga obligasyon dili na basta-basta na karong bunjag to hala bunjag laman hala kasal laman wa kasabot unsay bunjag unsay kasal mao rang nahitabo ning dako nga way hanaw so mao na mga igsoon nabutang sa peligro kung kana mahitabo sa atong kinabuhi mao na itawag Okay.